Tagpalang misigan na ang adlaw, si Padon nagandam sa iyang trisikol nga daan. Bisan init, bisan ulan, walay reklamo. Kay para sa pamilya, bisan kapoy mo pa sa dagihapon. Padon tricycle driver nga kugihan, bugas ug sudan niyang tingguha matag adlaw para ni Tanjiro nga way kahadlok. Rengoku ug Zenitsu nga sa iya nagapabot. Padon naman nga maayong buotan, bisan tigulang na kusog gihapon mangandoy para sa pamilya siya ang bida. Padon among bayani sa kalsada, kapoy usahay pero wala siya mohunong. Sa kalsada nagpadayon, nagdala og paglaom para ni sa akong pamilya ug iring iyang giingon. Bisan singot ug ulan, iyang gihunong ang kahadlok. Padon tricycle driver nga kugihan, bugas ug sudan niyang tingguha matag adlaw para ni Tanjiro nga way kahadlok. Rengoku ug Zenitsu nga sa iyan nagapaabot kauban, si Madon nga nahimuot. Padon amahan nga maayong butan, bisan tigulang nakusog gihapon mangandoy para sa pamilya siya ang bida. Padon among bayani sa kalsada. Kung magulan iyang isira, walay problema, basta na ako'y pamilya. Ang iyang tricycle, murag espada, makigbisok sa kinabuhi, walay kapoy, walay kaba. Padon tricycle driver nga kugihan, bugas ug sudan niyang pangitaon matag adlaw. Tanjiro, Rengoku, Zenitsu ug Madons nga sa iya nagapaabot. Padon amahan nga kugihan, pag-ampo ug gugma iyang sandigan, bisan may edad na kusgan gihapon. Padon padayon sa kalsada sa kinabuhi. Asa man ang ubang karne? Hala, Asa man ang ubang karne? nahulog sa tricycle.